Kada nga kahoy oh. Kasagingan tuunahan. What's up guys? Napagyapon ko karon sa Lantapan Bukidnon. So, ikatulo ni nga part sa road trip series na to dire sa Lantapan Bukidnon. This time mag road trip ta from Barangay Alanib padulong ta sa Barangay Poblasyon. First time pa nako makalapos dire na area kay kasagara dito ra ko sa Sungko Taman. Ang malabyan nato diya nga mga barangay is Barangay Baclayon o Barangay Balila. Shout out ko sa tanan taga Lantapan. Ayo, okay ra inyong adlaw. Tara, let's go. Wow, chatdown din ito rin na area. First time.
dalan dre. Baclayon Elementary School. And then sa unahan is Barangay Balila. Adam digig dalan dire guys. So.
Balina. Aga kay Dres, ano eh. Lantapan. Time check, it's 12:50. Alright, di unahan is Barangay Poblasyon. To ara lahi mo din. Lahi po dito. Sure if nabay bus kaagi dire kay sukat kaganiya pag drive nako wala mo koy nakita nga bus, wala koy nakita, wala po koy natabo, so it means walay bus kaagi dire, mga van hinoon. Not sure nga nang walay kaagi bus dre. Alright, abot naman siguro ta sa Poblasyon. Wow, grabe nga dahil